sa pagpalambo sa mga pasilidad sa mga provincial o district hospital sa Sugbo, gipaduol ni Governor Pam Barriquatro ang serbisyong medikal dinhi sa Isidro Quintanar Memorial District Hospital sa Argao. Gipahigayon ang surgical o medical mission. Ang mga major nga operasyon nga mokantidad unta og 200,000 pesos pataas sa mga pribadong hospital karon gihimo nga libre dinhi sa Isidro Quintanar Memorial District Hospital sa Argao, pinaagi sa medical mission nga gihimo sa Cebu Provincial Government. Si People's Governor Pamela Pam Barriquatro nakig-alayon sa Vicente Soto Memorial Medical Center aron maatiman ug mahatagan og libre nga surgical services ang mga adunay gihambin nga balatian. Gatusan ka mga pasyente ang nipaubos sa operasyon sa bato sa abdo, mayuma, guiter, danlak ug mga bukol-bukol. Libre usab ang opera sa pterygium ug katarak. Kanang mga gallbladder surgery, nya laparoscopic ba ni. So mini ang gigamit ani kato ng mga modern na kayo nga kamera bitaw. Mga dagko man po ning mga opera god, no, mga laparoscopic, mga thyroid, mga goiter. Kanang inana, ug moadto mong private ana kanang 200 nimo mo kilab ra gid na. Dire karon gilibre. Mas gipalapdan gyud nga programa nato sa tungod kay all out man sigub pam gud ani. Hindi taw nindot jud kay dagang kay mga pasyente nga naani jud dinhi. Kay mahal ba bayad nimo pa opera di ba? Pasalamat pud mi. As in silingan ra mong giani dayon kanang ni support pud mi sa mong silingan. Salamat kung dako. Ni Gob kay mas nindot ipadayon jud Gob. Thank you kay ang kaning kuan medical mission kay makatabang jud og dako. Nagpasalamat lang ko ni Gob nga kami iyahang gikuanag espesyal nga kami maoperahan sa among mga mata or pterygium nga unta kaming tanan diri makuanan jud. Salamat ko ni Gob. Ugmang adlaw Mayo 2, 2026 sa Serge Rimonde Cultural and Sports Complex sa Argao, ipahigayon ang medical consultation o diagnostics. Adunay libreng ibot sa ngipon o ipanghatag nga reading glasses. Ang medical ug surgical mission dinhi sa Isidro Quintanar Memorial District Hospital sa Argao magserbisyo hangtod pa sa Domingo. Ako si Monching Auxdero sa bagong liderato. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.